Ako si Drake, ginaingon. Ang pagdali-dali sa pagminyo, moabot ang higayon nga makakita kag lain ug makasa ka hinuon. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Mutrabaho ka, princess? Oh, Drake. Ano man? Gilaay ko nga magsige og pundo sa bahay. Kaya nga nung day, kuwang pa din nga akong sweldo di ay. Drake, dili man na about sa sweldo nimo. Gusto pud ko nga malingaw. Unya magamit sa dakong akong pagka-accountant. Sige na lang, musugot ko. Oh, wow, thank you. Thank you, Drake. Okay ramang ka rin ang mutrabaho ang imong asawa, Drake. Musugot na lang kumakay, gipulaan ang sa puntos bay. Ingon jud ko ni anak ka ni Antos bag-o pamingminyo si Papa nimo. Maong nakasabot kay kusgibati ni Princess. Tilawi ang gihimo na akong dessert, oh. Hinay-hinay lang ko sa tamis, day, kay may taas ang akong sugar. Mao ba? Drake, imong paborito, oh. Di na ko makakaon ini kung mabisi ka na sa imong trabaho, day. Makakaon gihapon, Drake, oy. Maghimo man kog laing klase-klase sa dessert every Saturday and Sunday. Sakto. Good morning, Sir Rocky. Good morning, Guryo. Sir, naningita di mo. Nasa mo office ay, ganina ra. Kinsa? Thank you sa pag-entertain ako, Drake. My pleasure, ma'am. Just call me Ites. Oh. May mo bang ubanan ko nimo? Mag-dinner ta. Yes. Okay. Ma'am, stay, it is. Alas 11 na mas gabi, pero wa pa mauli si Drake. Princess, di apa man lagi ka sa sala. Nagpaabot ko ni Drake, ma. Wa manawag nimo kung hain siya? Wa man. Oh, ni Ana ay. Next time, magpahibaw ka kung madugay ka sa pagpauli. Sorry, princess. Diretsyo ra magbiya. Nabag-uhan ko da. Bullshit! Hey! Imo kong gi-bullshit, Drake? Tungkol gibuhatan ko ni Mugsa, nga wa na ko buhata. Nangutana lang ko nimo. Parang dili mo ko nimo tubagon og diretsyo. You're always late ka maabot ini sa bahay. Manang termi namang ingon ana. Kala ray gusto na kong masayran, Drake. Ayaw kong i-bullshit. Wala man kay respeto na ako. Imo kong asawa. Pues, respeto sa ko. Kay imo kong bana. Oh. Ay, kung pangutan ang anong late na kong maabot din sa bahay. Di ko gustong makabati ko nga mag-away mo sa akong anak, Princess. Dali na kayong masuko si Drake, ma. Oh, basta ingon na ni anang lalaki na ba, nagbisyo na na. Panidin ang akong anak, ha? Ma, hasta ka? Nagduda nga nagbisyo si Drake? Ingon ni Ana ang mga bana, Princess. Maong panid-i siya, aron ikaw mismo makahibaw kung nagbisyo ba ang akong anak. Nganong niya man ta din ni Drake? Gusto ko makarelax, Itis. Nga naman? Di ko ganang mulis bay sa mukan ko. Sige na miglalis ni Princess. Why? Nagduda siya nga may mistress ka? Idi sultihi. Masa? No way. Di ko gusto masakitan akong asawa, Itis. Oh, come on. Dili na ta maghiskot sa ngahan sa imong wife. Kitang duhang nag-uban karon so ang atong buhaton kanang malipay tang duha. I miss you, Itis. Drake, love me. Yes. Mau pa'y pag alas 5 guard niya, wala na si Drake? Princess sa'yo, lag-out sa Drake. What? Unsang oras, ha? 2 p.m.
Nga na si Drake. Ayaw pagpasabot nga may adto ka siyang opisina. Oh, niya na day ka? Pag dinner na, human namin ni Mama. Busog na ko Diin man ka ni Kaon. sa among meeting. Ayaw pagtuo ha nga nag-meeting. Kay matod pa ka ni Kuryo nga guard sa lang opisina, nag-undertime si Drake. Meaning, nagbisyo yun ang akong anak, princess. Surprise! Hey! Come in! Oh, Naibaw ka kung sa okasyon ron? Agay! ha? Mapriso ka! Hey, it's our anniversary. What? Maralagbag ko pa lang, no? Pero may abot na 3 years. 3 years! Oh, so, niabot mo 3 years ang inyong pagbuang na ko, Drake. Oh, ikaw, bagang kagnaw sa? Niani ka din sa opisina sa kumpana? Nanong yun ka? Nag-wait ko nga imo kong pasakitan. Di na ko hugaw-hugawan ng akong kamot sa sama ni mga usalang kakabit. Ikihat among duha ni Drake. Wa kay ebidensya. Sa imong pagtuo lang. Sa imong pagtuo nga wa. Pero may CCTV copy na kung magipangayo na ko sa motel nga inyong kisudlan. Princess, magsulti na. Ha? Magsulti ta? No way, Drake. Para unsa? Para muhangyo ka nga pasayloon ta ka? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Dili, Drake. Grabe na ang pag-insulto ni mo sa akong pagkaasawa. Nahibaw ka ba nga minyo sa ding babayan, ha? Itis? Minyo ka? Yes, Drake. And we have 2 kids. Mapriso ka! Itis! Princess, anong gipang mong akong mga gamit diya sa bag? Kinalang mo biyak ka din sa bahay. Nalimot ka? Ako ning baya. Nakapangahan ako ning baya kay hinatag kini sa kong parents. Isip regalo nila dihang gikasalta. Dili ni conjugal property. Oh, Sige na, Drake. Mamiya ta ining bayan. Ma, It's okay, princess. ma. Nagkasa ang akong anak sa inyong kaminyoon. Apil ko og kauaw siyang gibuhat. Salamat. Kay dili ka na mo kiya pa sa imong bana. ma, tana. Bye, princess. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.